biti oh. Mandanihay gid ka Maria. Parang apason ta mo bisan asa pa. Grabe makadagan sa tulo. Mapasan ta maghapon mo karon sa palengke. Wala sa pagdili mahiyaon. Pasa po dagan si mama ron ba? Wala to siya kabalo nga nadipat na ta. Tagpo mo nagpangita ron. Puyag dinagan oy. Taas kita ginaganan ba? Magunsa man ta karon? Hawas sad Maria. Uy, namoy kwarta diha. Kasosyal po ni mo ano mamalit man tubig nga naa may flowing din ako. Tama man. A few moments later. Kadako bayaan ni palengke asa ka ko magsugod ani pangita nila? Wadto sa kusunahan bi. Uy, tuara silang tulong ay. Asa ka ni sila mga to? Karon. Yung mga nga teo, jis po ko ate. Jis. Dagan-dagahan ako te ha. Malami? Nakahiring gid tulo oh. Gipalagot jud ko ani nila eh. Mahuli na to. Pagbukod-bukod jud ko niyong tulo ba. Bantay lang kag muuli ka sa balay Maria.